Father God in heaven. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name. Lord God, salamat, salamat sa walay katapusan nga nia karon sa imong atubangan aron pag-share sa imong pulong. Salamat, salamat. Ug ako maghangyo nga mapaubsanon niya sa akong atubangan, Ginoo. Ibukok kanako ang imong knowledge and wisdom. Ang imong wisdom nga gikan diya sa imong baba. O kini mo gawas nga mahimo kining pagsabot o understanding, Ginoo. Ug hinuman matag usa na sila pod makadawat ini sa espirituhanon nga pagdawat sa imong pulong. Na ila kini madawat gikan sa ilang mga utok hangtod sa ilang mga kasing-kasing, matipigan kini sa ilang kasing-kasing na ila kining madala-dala o ila kining ma-share sa mga usahan. Usa kining tanan nga knowledge and wisdom na akong gihangyo gyapon nimo, amo kining madawat pinaagi sa imong bugtong anak na si Kristo nga among Ginoo.